Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Mahigugmaon og maluluyon nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Nining takna sa kagabion sa gihapon kami magpasalamat kanimo nga sa gihapon hangtod niining mga taknaa nagapabilin sa kahanginan kini nga programa. Itugot mo unta o Dios nga mahimo kini nga instrumento o kasangkapan sa pagpaabot ngadtos naglain-laing dapit sa kalibutan, diin ang mga binhi sa kaluwasan mahangpan ug masabtan sa mga nagapaminaw. Panalangin ni ang naminaw karon ini nga programa, mahimo unta nga mapanalanginan ang ilang mga kalag og sila imong pagkakabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag o maghatag sa among ginaampo kanimo ginapangayo. Pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higalan sa makasapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is a Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa ato na nga naandan sa dili pata mo adto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, ato ning basahon. Okay. Hello sir, maayong udto kagabi naminaw mi sa inyohang gidiscuss sumala sa Juan 5:18. Daghan gid sa mga taong naumpawan niadto kay ang ila manggod nga himuon nga kapital kay gilapas ni Kristo ang igpapahulay. Apan base sa mga nasulat sa mga salin sa Biblia, ang gilapas ni Kristo ang balaod sa mga Hudiyo diha sa adlaw nga igpapahulay. Maayo gyud nga pagka-bullseye sir. Salamat sa pagpasabot kay ako pod nakasabot. Well, ni apatay basahon kung mauhon di ay na kining mga pastor nga nagpatuog gyud nga ang igpapahulay wala na kay gilapas ni Kristo, sama ra nga ilang gilimbungan ang tao o kining tao nga ilang nalimbungan sa ila rapod kana paninglon sa adlaw sa katapusan. Okay, salamat. Okay, niya patay basahon. Tanawa lagi gyud duna ko'y kumpare sa kasal nga hilabihan gid niyang mangugat nga wa na gyud ang igpapahulay tungod anang Juan 5:18. Tinuod na nga ang naglapas sa usa naglapas sa tanan o kanang adlaw igpapahulay ikaupat nga sugo diyas napulo ka sugo. Sakto gid sir nga kung gilapas na ni Kristo ang adlaw igpapahulay, ang naglapas sa usa naglapas man sa tanan. Sa laktod paggasulti nahimo unta nila nga kakampi si Kristo kung gilapas pa ni Kristo ang adlaw igpapahulay. Mga Hudiyo gyud o tokser wa gilain. Okay. Niya patay basahon. Okay, Brajon, kana bang inyo dinha nga mga texter
lain-lain na og tinuhuan. Pero magdala baya gyud na sila pud brad og kahayag sa mga naminaw sama ni anang gi text karon sa inyo sa Juan 5:18. Mahayagan man gyud ang mga tao sa inyong esplikasyon mahitungod ni ana. Kay wa man si Kristo naglapas kasuguan, nagtuman man siya suma sa Mateo 5:17. Unya ang naglapas usa lapas man tanan, lisod gyud nga si Kristo atong ilhon nga malinapason. Okay, salamat. Well, last text nga akong basahon. Kuya, advance happy wedding sa akong cash. Cash yan nga karong Domingo kuya hiusahon sila sa altar sa Kaminyoon. Si Kasyen nako Remedios Midi padayon gyud sa unahan kay kami diri magsunod raon niya minimo depende sa among makita sa imong kinabuhi human ka na minyo. Okay, salamat kaayo. Well, si Brother Libe, sa dili pa magaiba nung pipila ka mga text message des ang cellphone, mas may siguro Brother Libe nga imo usa nga tan-aw no lion ni atong monitor aron atong mahibaluan kung diining mga dapita o nasuras kalibutan nagagikan ang ato mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libe. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga kahigalaan, atong tanan nga makaigsunan. Kutob sa naminaw og naabot karon sa atong broadcast kamong tanan mga higala kanasing-kasing namo nga gina-welcome niini nga tulumanon. Jesus is our hope. Mainguman sa atong tanan nga mga viewers karon Pilipinas sa ubang nasod sa kalibutan. Kamong tanan mga higala, welcome karong gabi na sa atong tulumanon. Welcome sa dangin mga participation karong gabi na. Okay no, alang sa atong mga viewers sa Facebook, mga followers na to, palihog higala atong i-share ang ato nga programa. Sige hapon nga to sa itong mga friend para nga makapamati po sila sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning sugdan o basa mga higala niya si Brother Rufino Moreno. Good evening everyone. Kapag laom maayong pagpaminaw sa Jesus is our hope and also happy Sabbath. God bless. So God bless also Brother Rufino Moreno. Kanya niya po siya gisend nga mga heart o kamot nga nagpray. Niasad si Brian Joshua Velasco. Happy Sabbath Kuya John o Kuya Libby. Nagapaminaw mi kuya sa Obuob Church kauban sa akong pamilya og mga kaigsunan labi na ni Brad Radoy Velasco og Sister Sally Velasco og sa ako usab mga igsuon og Igagaw Velasco Igagaw nga nagapaminaw ninyo karon. Daghang salamat kuya, salamat po kaayo Brother Brian sa imong pagpadangat sa mensahe dinhi sa ato nga programa. Kiniapod si Brother Jacob Sumalinog, Brother Leo Sumalinog sa Libho. So good evening nyo dong, uban siyang family. Happy Sabbath sa tanan mga kapaglaom. So happy Sabbath no sa tanan to mga naminaw usab. Diyan niya po si Brother Ronilo Itang, ang iyang mensahe, mayong adlaw nga igpapahulay sa tanan mga kaigsunan nga makanunayong naminaw og nagview og maingon sa kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless sa tanan. So God bless also niya po si Brother Cesar Elguera sa Gihulngan City. Good evening and happy Sabbath mga brother. So good evening Brother Elguera no. O sa tanan nato dihang mga minahal nga mga kaigsuonan. Okay niya po si Brother Jacob Sumalinog. Happy Sabbath sa tanan. Okay, ato ning dalikyatan paglili ang pikas nga screen. Ato ning tanawon mga higala ang mga kaigsunan nga nag-like sa atong programa. Ang uban nag-heart sa atong programa. Artist man nag-like niya si Brother Ronilo Itang,
niya po si Brother Rufino Moreno. Aritas mga naglab, mga higala, niya si Jamie Agini Rama Fermin, niya po si Ronilo Itang, Jacob Sumalinog, niya sad si Abner Brother Ronilo Itang, Jerry Glini Baril. Okay. Nagtuanis gawa si Sir Glini. Niya po si Rosalyn Mainit. Tuwa po ni sa Germany. So good evening ni mo day. Og sa tanan nato diha nga makaigsuunan. Niya po si Luel Nodalo Esterira. O niya si Ayan Kevin Durutan. So maayong gabi. So this time o niya ato mga nakita nga mga nag-love o nag-like sa ato nga programa. Okay, niya po si Sister Glini Baril. Happy Sabbath sa tanan. So happy Sabbath day. Maayos ang gabi ini mo diha. O ginaot pa ang Dios magauban o magpanalangin kanimo sa kanunay. Okay, sa pagpadayon sunahan, akong ibalik ang panahon kang Brother John alang sa pagtagad sa pangutana o niya pwede makapadangat yapong mamisig sigala kay ato ng basahon sa panahon nga ako na mutubag no atong basahon ang inyong mga mensahe o ang inyong mga pag-like o mga pag-love sa ato nga programa. So ang panahon akong ibalik kang Brother John dito alang sa pangutana. Dong, Brother John. Okay, dagang salamat Brother Lidway. Kagabi naghisgutan sa Juan Kapitulo 5 versikulo 18 nga lagi gilapas na ni Kristo ang adlaw igpapahulay. Niya dunay paluap no apan sa dili pa ako sa aning basahon ning gipang text dinhi. Ako ni Brother John si Cesar sa Gihulngan. Makadungog lang ko sa atong program sa live Brad kay sa gipuy-an namo dili naman makuha sa signal ang DYCM kay nabalhin mi og puyo Brad tungod sa Odette sa bagyong Odette kay ngilngig mi sa tug-agi. Okay, daghang salamat Brother Cesar no sa live na lang gid ay mo karon. Okay, ni apatay basahon gani nakabisit na ko og tulo ka iglesia dad-on man ko nila god ko nila pod labi na ko na ay fellowship gani tagaan pod ko nila og bahin sa simba wad dawaton nako ang kaya ra nako okay na nindot na Brother Cesar kay mingaon baya pod ko sa atong program kay diha jud ko nakabalo sa mga pulong sa kamatuoran og karon uban sa tabang sa Ginoo Radyon kauban sa mga pamatan-on dire nadasig pud ko kay daghan naman kog kaila sa isday Brad. Okay, daghang kayong salamat niya na nga pulong nga nadasig ka. Okay, niya patay basahon. Good evening, Bro John. Yes, good evening. Well, adto tahigala sa pangutana nga ato nga adik ako nagpaluap maguni sa atong isgutan, no? Ang iya dire nga inyong gidiscusser ang Juan 5:18 pero wa ba ay mo kabalo nga ang mga apostolis misimba kang Kristo sa Domingo. Busa Domingo na gyud ang igpapahulay sa mga Kristiyano. Salamat, sir. Okay. Kining mga puntuha ni apay usang kalain po ni nga number. Ingon niya wala ba di ay mo makabasa sa Mateo 28:9 ug 10. So duha ni kay kining 9 mao man ni ang pagsimba. So kining mga bahina, kining mga puntuha mao ni gibasihan ug mao ni gihimong ingnon talang exit ba sa mga Sabbath breaker, kining mga Sunday keeper.
Pero kung inyo lang gyud gitan-aw kanang Mateo 28:9 ug 10, no? Og unya inyong tan-awon wa man sugoa ang tao diha nga magpahulay sa adlawng Domingo. Ug kung inyo sadna nga tan-awon gisimba man tuod nila si Kristo, dili man na didto sa simbahan, kundi didto na sa dalan, tungod kay gisultihan man sila sa mandulunda nga wa na si Kristo dito siyang gilubngan naguna. Unya pangadto mo og balitai ang uban niyang mga tinun-an. Unya sila nanalagan, unya ilang nasalubong sa Jesus diha sa dalan ug unya ilang gisimba. Ang pagsimba wa man naay problema kay wa kay makita o mabasa sa Biblia nga gidid-an ang tao sa pagsimba sa Ginoo sa lain nga adlaw o laing oras. Ang pagsimba pwede man na bisag unsang adlaw, bisag unsang orasa. Kanang word nga worship mao na ang gipasabot sa pulong pagsimba. Og unya ngani sa mga Adventista mag-worship sila, magsimba sila sa Ginoo morning and evening diha sa ilang kaugalingong Pinoy-anan. Kay lagi ang pag-worship o ang pagsimba wa na gidili sa Ginoo. Ug wa po'y gisugo ang Ginoo nga kanang orasa inyong simbahon. Maliban nga ang gisugo sa Dios nga ang tao magpahulay unya magsimba. Tandaan niyo gisugo sa Dios nga ang tao magpahulay ug magsimba. Gisugo sa Dios ang tao nga magpahulay ug magsimba sa adlawng ikapito, adlawng Sabado. So prueba adto ta, ato ning tanaw dinhi sa Contemporary English Bible dinhi sa Mateo sa Levitico 23:3 ingon ini ang gisulti dinhi ni ining bersikulo sa 23:3 sa Levitico nagingon you have 6 days. Ako nalaning si bahnuon og largo. Aduna kamoy unom kaadlaw makabuhat sa inyong mga buluhaton. Apan ang ikapito nga adlaw sa matag simana balaan og kinialang kanako sa bisan diin man kamo magpuyo. Maningin unya no matter where you live gigon hini nga magpahulay kamo sa adlaw nga Sabado og magahiusa sa pagsimba kanako ug kini nga balaod dili gayod mausab. Sumo ni gihisgutan ang tao gisugo nga magpahulay ug magsimba sa adlaw nga Sabado. Kanang gihisgutan ninyo sa Mateo 28:9 ug 10 nga gisimba si Kristo, wa gyud kay makita ug mabasa sa Biblia nga gisugo ang tao nga magsimba sa Ginoo sa adlawng Domingo. Pero bisan pa og wa kay makita nga gisugo, dili pud na sala kay ang pagsimba diha sa Ginoo pwede bisag unsang adlaw, pwede bisag unsang orasa. Ang dili lang pwede nga bisag unsang adlaw imong igpapahulay. Kay ang gisulti sa Biblia nga igpapahulay kanang adlaw nga ikapito, adlaw Sabado. Bahin anang inyong gisulti ba nga ang mga Kristohanon magsimba sa adlawng Domingo kay maunay adlawng igpapahulay, walay gisugo o walay gisugo ni ana sa Biblia. Wa gid sugoa sa Ginoo ang iyang mga alagad nga magsimba o magpahulay sa adlaw nga Domingo. Kay ang early Christian, ang mga unang tumuluo, sila nagsimba o nagpahulay sa Ginoo sa adlaw nga Sabado, wala man madomingo. Busa kung atong basihan sa unang panahon sa mga unang mga Kristohanon, wala gyud nilay nagpahulay og Domingo, ang tanan nagpahulay Sabado. Dinhi kung atong tan-awon sa
Lucas kapitulo 23 versikulo 50 ngadto sa 56 kung unsa dinhi ang itong tan-aw niyo sa Living Bible ngene then a man named Joseph no dihay tawo nga ginganlan og si Jose membro sa punuan sa mga taas nga korte sa mga Hudiyo gikan sa siyudad sa Arimatea sa Judea went to Pilate and asked no miadto siya kang Pilato iyang gipangayo ang patay nga lawas ni Jesus unya lingon dinhi nga he was a godly man who had been expecting the Messiah coming and had not agreed with the decision and actions of the other Jewish leaders. So kini siya kauban man untuod niya diha sa ilang trabaho, silang profession o posisyon, pero wa ni siya muuyon sa ilang gibuhat. Matud pa dinhi, he was a godly man. Usa siya ka Diosnon nga tao. Og unya nagpaabot siya sa pag-abot sa Mesiyas og wa gid siya muuyon sa ilahang plano sa ilang gibuhat kang Hesus sa mga pangulos mga Hudiyo. Unya nagingon dinhi so he took down Jesus' body and wrapped it in a long linen cloth, no? Iyang gihugos ang patay nga lawas ni Jesus ug iyang giputos sa panapton nga lino. Ug kinini ang gingo dinhi and lead it a new stamp yun into the rock, no? Iyang gipahiluna dito sa usa ka lubnganan nga wa pa kalubnging gisgutan nini anyos wa pa magamit ug imo ni siyang i-research ni siya kini nga lubnganan nga gibutangan niya dinhi ni Joseph nga taga Arimatea iya unta ni nga lubnganan gitagana unta ni para niya pero iya ang gihimo nga si Ginoong Hesus maoy iyang gipalubong dinhi. Unya nag-ingon dinhi nga at the side of a hill diha kilid sa kananaang pangpang. Unya nag-ingon dinhi this was done late on Friday. Unsa to siya sa Biyernes na gidto nga adlaw sa hapon no. It was late done on Friday afternoon. The body of kananaang the day of the preparation for the Sabbath. Ang adlaw sa pagpangandam alang sa adlaw nga igpapahulay. Unya nag-ingon dinhi ug nakita nila ang patay nga lawas ni Jesus og dihay mga babae nakita ang patay nga gikan sa Galilea nakita nila ang patay nga lawas ni Jesus unya kung imo ning tan-aw dinhi then they went home and prepared spices and ointment to embalm him but the time that they were finished it was the Sabbath so they rest all that day as are required. Sila na mahulay sila sa pagkasabado karon ni paglabay na sa adlawng Sabado unsa may ilang gihimo kun atong basahon ang Mateo 28 kay mao man ni inyong gipadala dring bersikulos 28:9 ug 10 kun atong basahon kung sa Tagalog version tan-awa gud ninyo na ang Mateo 28 timan niya atong gibasa Biyernes to nga adlaw unya magsugod na ang adlawng ipapahulay nanguli silang mga malit silang mga haplas o mga pahumot o sa pagkaadlaw ng igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan nan kun atong tan-aw dinhi kay na mahulay man sila human sa adlaw ng igpapahulay mao ni ang nahitabo dinhi sumala sa Mateo 28 unya 28:1 ingon ini ang gisulti dinhi o sa paghilabay na sa adlaw nga igpapahulay. Milabay na ba? Miagi na kay na mahulay man sila ni adto. Unya pagkahumana sa adlaw igpahulay sa pagbanag-banag sa unang adlaw sa simana si Maria Magdalena ug ang usang Maria miadto sa pagtan-aw sa lubnganan. So niini milabay na ang adlaw igpapahulay, mibanag-banag na ang udang adlaw sa simana nagpaila og nagpasabot nga sila mismo nagpahulay sa adlawng igpapahulay paglabay na sa adlawng igpapahulay si Maria og ang usapang Maria nangadto sa lubnganan ni Jesus wa na sila manimba wa sila nanimba pagka Domingo kun imong basahon ang 28:1 sa Tagalog nagingon makaraan ang araw ng pamamahinga
pagbubukang liwayway ng unang araw ng Sanlinggo, pumunta sa libingan si Maria at ang isa pang Maria. Kay ila unta dito nga tan-awon ang patay nga lawas ni Jesus, kay wa man to nila magamiti og mga pahumot og mga gihaplas, kay pigado na sa oras kay adlaw na nga igpapahulay. Og tungod niya na kadtong ilang giandam pagka Bernes, ingon it was done on Friday, adto na unta to nila gamitan nila apan wa naman dito si Jesus. Unya kining inyong gisgutan dining 28:9 ug 10 nga gisimba si Kristo, wala gyud mi ni anay supak nga gisimba. Pero ayaw lang pod himoa nga magbuot-buot ka nga imong ideklarar nga ang Domingo mao ang adlaw nga igpapahulay. Kay sila mismo wa gani mamahulay, nangadto sila dito sa lubnganan ni Jesus. Pag abot nila dito, wa naman si Kristo dito, kay nabanhaw na. Unya gingon dinhi nga gibalitaan siya ni adtong manlulunda nga nagsulti nila. Nag-ingon dinhi apan ang manlulunda miingon sa babay, ayaw kamo kalisang, kay nasayod ako nga nangita kamo kang Hesus nga gilansang sa cross. Wala na siya dinhi, kay siya nabanhaw sumala sa iyang giingon. Umari kamo, tan-awan ninyo ang dapit nga iyang nahimutangan. Og dumali kamo, pagpanglakaw ug suginli ninyo ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. Og tan-awa moadto siya nga magauna kaninyo sa Galilea. Didto igakita ninyo siya, tan-awa gibalitaan ko kamo. So ang manlulunda medyo nag-aware na daan sa mga babae nga si Kristo mag-una nila dito sa Galilea. Unya ilang gibalitaan ko kamo. Unya nag-ingon dinhi. Og nag-ingon dinhi, og sila midali pagpahawa sa lubnganan uban sa kahadlok og dakong kalipay. Og nanalagan sila aron sa pagsugilon ngadto sa iyang mga tinun-an. Og tan-awa si Jesus misugat kanila og miingon, kumusta kamo? Og sila miduol og ilang gigakos ang iyang mga tiil og ilang gisimba siya. So niya din himo, nagbati mo nga ang Domingo nag-igpapahulay sa mga Kristiyano kay gisimba. Wah! Pastilan ang pagsimba og ang adlaw igpapahulay o ang pagpahulay lahi. Unya nagingos Jis. Og si Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok, lumakaw kamo og ingnan ninyo ang akong mga kaigsunan sa pag-adto sa Galilea og didto igakita nila ako. Mao ni ang senaryo. Wa dinhi magsugo nga ang Domingo mauna ang igpapahulay sa mga Kristohanon. Ang nakita din sa 9, ilang gigakos o gisimba si Jesus. Diin kani siya sa dalan, wala sa simbahan. Kay dili man ni ang pagpanimba mo ilang tumong, apan ilang nakita si Jesus nga buhi na, ilang nga gisimba. So wa ni nagpasabot nga ang igpapahulay nawala na. Kay nga naman sa atong gibasa, bisag asa kang dapita magpuyo, ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba kanako o kining balaura dili gayud mausab. Ang punto ra gyud mga higala, ayaw mo pagsigi og hatag og mga pangatarungan nga kanang inyong mga pangatarungan mura naman hinuon og maunay nakapabuta sa inyo sa pagsabot sa kamatuoran. Kaysa dihang inyong nakita nga gisimba si Kristo sa unang adlaw, ang inyong hunahuna igpapahulay na. Nanwa na ba dihang igpapahulay human si Kristo na banhaw? Uy, naunsa man, naagihapon. Kung imong basahon dinhi sa today's English version, dinhi sa gisgutan sa Yohanon Kapitulo 4, versikulo 4 ngadto sa 6, dinhi sa today's English version. Ato ragoning basahon unya pamatiin ninyo. Dinhi ang gisulti. For somewhere in the scriptures, this is said about the seventh day. O so, nagisgot na yun may tungod sige patong adlaw. God rest in the seventh day from all His works.
ang Dios mipahulay sa adlaw ikapito gikan sa tanan niya mga buhat. Busa dili mahitabo nga ang unang adlaw Domingo maugyod ang adlaw ipapahulay kundi ang adlaw nga ikapito. Unya kun atong basahon dinhi sa 5 na giyon, the same matter spoken of again, ha? Sa maog gihapon nga butang siya misulti pag-usab. They shall never come in and rest, ha? With me. Dili gayud sila makapahulay uban kanako. Ngano man ipadayon nato pagbasa. Those who first heard the good news did not go in and rest with God because they did not believe. Ang rason gyud ay og hinungdan ngano nga ang tao dili gid makapahulay sa adlaw ipapahulay tungod na sa ilang pagkawalay pagtuo. Dili tungod nga sila wa mahibalo, dili tungod nga sila wa masayod, nahibalo og nasayod sila, pero tungod na sa ilang pagkadili matinuhoon. Tungod ba kay nabanhaw si Kristo sa adlaw Domingo og nakita nga gisimba siya nawala na ang adlaw nga ikapitong igpapahulay? Wala. Kung inyong pamation dinhi sa 9 nag-ingon, as it is, however, there still remains for God's people. Timan-ig yun ha, nga gihisgutan din nga nagpabilin kini alang sa katawhan sa Dios. Arrest like ang igpapahulay sama sa pagpahulay sa Dios. Like God's resting on the 7th day. Tanawa, ang inyong nadungog og nabati sa akong gibasa, nagsulti dinhi nga matud pa, as it is, however, there still remain for God's people a rest like, and God's rest on a 7th day. Busa mga kaigsunan, dili gyud ko mutuo nga wala mo makasabot. Dili gyud ko mutuo nga wa mo malamdagi sa Ginoo. Pero sa atong gibasa tungod lang sa pagkamasupilon sa tao, hinungdan nga dili gid sila makahimo sa pagpahulay uban sa Dios sa adlaw nga igpapahulay. Kini mao'y pamalandungan ninyo mga kaigsunan, kay ang panahon talitapos na, haduol na og magpabilin gani gihapon mo nga nagsunod ni anang mga butang nga wa itudlo sa Dios, anaara na sa inyo apan timan-i nga sa adlaw unya sa katapusan inyo unya ni nga kamahayan. Mao bitaw hinungdan o rason nga ang Dios nagsugo nga iwali ang maayong balita kana tungod kay aron ang tao masultian, makadungog ug makabati. Human mo nasulti, human mo nakadungog, human mo nakabati, inyo ra gihapong gipagahi ang inyong kasing-kasing. Timan-ig yun sa atong gibasa. It is, however, still remains for God's people. Nagpabilin kining adlaw ikapito para sa mga katawhan sa Dios. Busa ang katawhan sa Dios, ang alagad sa Dios, ang kining adlaw igpapahulay, nagapabilin kini alang kanila. Bahala na mo og unsay inyong desisyon og hunahuna, ang importante nga napaabot sa inyong igdulungog ang kamatuoran. Apan kun mahimo lang, tagdan ninyo ang pulong sa Ginoo kay matud pas 1:21 sa Santiago, aram kining makaluwa sa inyong mga kalag. Well, si Brother Libe maghatag og dugang pagpatinaw, pagpasabot sa natinawan ug nakasabot na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libe. Okay, daghang salamat Brother John. Ato sa ning basahon ang mga mensahe nga ato nakita dinhi sa screen. Okay, ato ning tan-awon. Okay, ni si Chel Notario Aragon. Mayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Libby, happy Sabbath sa inyo diha. Naminaw na pud mi karon sa Jesus is our hope.
Salamat sa pagbasa, kuya. God bless, no. Maayong gabi sad sa mga Aragon family nga naminaw karon diya sa Leyte. Okay, ato po nakita si Bing Punay. Happy Sabbath, mga brads. So, happy Sabbath also. Niapod si Brother Alger Lipon, to ani sa Iligan. So, happy Sabbath. So, maayong gabi niyo diya dong, Alger. Lipon, oban sa imong pinalangga nga asawa o sa mga kabataan. Okay, niyasad si Hill D. Angkon. God bless you, brother. Watching from Tagum City Central Church. Salamat kaayo sa kang Brother Hill Angkon sa Tagum City sa Central Church. So thank you sa paglantaw sa ato nga programa. Ato po nakita si Sister Annalisa Lipon sa Upper na Iloni, Simbuawan. Good evening sa inyo diha, Brother Libby o Brother John, watching from Simbuawan. Salamat kayo sa mga Lipon family niya, no, sa pamilya nila ni Brother Nelson Lipon, pamilya sad ni Brother Libby Lipon, o sa pamilya ni Anhing Jiri Lipon dia. Tanan dia sa Simbuawan nga naminaw. Welcome sa atong programa. Niapod si Loida Hugado. Good eves, Brother John and Brother Libby. Di anapod mi karon naminaw sa inyong program from Bignay Family, Sitio Punay, Tigbong, Kanunay, Kananga, Leyte. Kay salamat, no, Sister Loida Hogado, diha sa Tigbong, Kananga, Leyte. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Okay, ato ning lilion ang pikas nga screen. Ato ning tanawon higala ang atong mga kahigalaan din hisab nga okay, ato ning tanawon mga nag-like og nag-love sa atong programa nga katong mga nahidugang. Okay, ni si Meladeth Branzuela Fuentes, Aurelia Villafuente, si Malin Pasilan, napod si Brother Johnny Mainit, Jibne Jeris Malati, si Rotsal Florentino, Anikasor Jersky Almonicar. Karitas mga nag-love sa ato nga program ni si Jeremy Suarez, Larry Jr. Punay, aniya, okay, ni asad si Annalisa Arabis, Ronaldo V. Bragat, John Paul Abalye, aniya niya po si Alger Lipon, ato po nakita si Oslington Jing, niyasad si Eric Kamay Apatan. So may gabi ni mo dong Eric. Niya po si Mervin Kuyag. Ato pong nakita si Annalisa Lipon, si Chel Notario Aragon, o si Noah Aluel Nodalo Estrera. Mo ni mga nahidugang higala nga nag-love o nag-like sa ato nga programa. Okay, ani asab ato nakita dinhi si Agripino Dakal, si Brother Agri Dakal ni. Happy Sabbath ninyo, Brother John o Brother Libby o sa tanang mga naminaw karon sa Daha Church. Salamat og maayong gabi no si Brother Agri Dakal. Salamat sa inyong pag-view, Brother Agri. Kumusta mong tanan diha? Marag karon pa nakabalik og message si Brother Agri. Taon-taon Taon-taon na, no? man makabyo, pero karon nakabyo ra gyud.
Niapod si Brother Jakes sa Malinog sa Dumaguete City. Salamat kay Brother Jakes. Kaniyang mensahe, Happy Sabbath sa tanan, Brad. Okay, Happy Sabbath also, no? Okay, muadto tahiganas paghata niya pa mensahe itong basahon. Niya sad si Sister Philly Desor. Good PM Kuya Libby o Brother John o sa tanang naminaw karon. Happy Sabbath sa tanan from Philly Desor diri sa Dolores Ormoc. Salamat sa pagbasa, Kuya. So thank you po kayo. Salamat sa inyong pagpamati, no, mga Desor family. Tanan diya kanyo sa Ormoc atong gina-welcome sa ato nga tulumanon. Pwede ka po makapadanga tigalag mga message do. Okay, niapod si Brother Mario Alquizar. Happy Sabbath everyone. So happy Sabbath Brother Mario. Okay, mato ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Giyon sa to paghanay Brother John ang pangutana kay mga sintrom dos Mateo 28:9. Ang iya manggod nga wa badi ay kuno nato na mabasa ang Mateo duha man ni sila gong nag-text, no. Unya ang ila mangyod lagi kay gisimba man si Kristo sumala sa Mateo 28:9 ug 10 ang igpapahulay kuno sa mga Kristohanon Domingo na. Okay, thank you kayo, no. Salamat kayo sa pangutana. Ang imong pangutana diha sa Mateo 28 versikulo 9. Ang gisgutan diya sa Mateo 28:9 tinuod na ay word nga simba. Akong basaw na atong basaw ni otro kini nga verse mga higala nga maoy gibasihan sa pangutana. Ato ning tanahon kon tinuod ba nga Domingo na ipapahulay? Atong mabasa diri og tan-awa si Jesus misugat kanila og miingon, kumusta kamo? Og sila miduol og ilang gigakos ang iyang mga tiil og ilang gisimba siya. So salamat kaayo kay nini kong hitabua sa adlaw manggunis pagkabanhaw. Adlaw manis pagkabanhaw tinuod Domingo ning adlaw. So pag adto gud nila sa lubnganan adang Domingo dili pag adto simbahan na. Pag adto sa lubnganan ang dunay nahitabo nga matod pa dinhi sa dos og tanawa miabot ang usa ka dakong linog. Wa pa sila kaabot naglinog. Miabot ang usa ka dakong linog og dihay manulunda sa Ginoo nga mikunsad gikan sa langit og miabot og iyang giligid ang bato og milingkod siya niini. Ang iyang dagway sama sa kilat og ang iyang sapot maputi sama sa nibe. Og tungod sa kalisang kanila ang mga bantay nangurog og nahimong daw mga patay. Apan ang manulunda mingon sa mga babae, kamo ayaw kamo kalisang kay nasayod ako nga nangita kamo kang Hesus nga gilansang sa cross. Wala na siya dinhi kay siya nabanhaw sumala sa iyang giingon. O mari kamo tan-awa ninyo ang dapit nga iyang nahimutangan. Og dumali kamo pagpanglakaw og suginli ninyo ang iyang matinun-an nga nabanhaw na siya gikan sa mga patay og tan-awa moadto siya nga magauna kaninyo sa Galilea didto igakita ninyo. Igakita niyo siya tan-awa gibalatian ko na kamo og sila midali pagpahawa sa lubnganan uban sa kahadlok og dakong kalipay og nanagan sila aron sa pagsugilon ngadto siyang matinunan og tan-awa si Jesus misugat kanila og mingon, kumusta kamo? Og sila miduol og ilang gigakos ang iyang mga tiil og gisimba siya. Og si Jesus mingon kanila,
ayaw kamo kahadlok, lumakaw kamo, og ingnan ninyo ang akong makaisunan nga pangadto sa pag-adto sa Galilea og didto igakita nila ako. Wa mapag-isgot ni nga Domingo na igpapahulay. Nahitabo lang ni nga gisimba tungod kay gikan manggod ni sa pagkamatay sa tong Ginoo niya. Nabanhaw ba? Nabanhaw ang uban gani, nagduha-duha mo ni uban tinun-an nga si Ginuso sa iyang pagkabanhaw. Nagduha-duha sila. Pero nining panahon na sa dihang nahibalag sa ilang kalipay ngang ilang Ginoo nga gikalansang sa cross nabuhi, gisimba nila tinuod Domingo na. Pero wa na magsulti nga tungod kay gisimba nila pagka Domingo, Domingo na ang adlawng igpapahulay. Wa man na magsulti di higala. Tanawa asa ang gisulti sa Biblia ang igpapahulay. Arita sa 1 o 28 man to, 9. Arita sa 1 magbasa. Og sa paghilabay na sa adlaw nga igpapahulay, sa pagbanag-banag pa sa unang adlaw sa simana, si Maria o ang usang Maria nangadto sa pagtan-aw sa lubnganan. Asa may gitawag og adlaw ng pahulay? Ang before sa unang adlaw simana, ginganlan og adlaw pahulay. Unsa ning adlaw nahauna simana? Arita magbasa sa Mayong Balita ang Biblia. Muna itong basa higala. Tapos sa adlaw nga igpapahulay. Batay ha? Tapos sa adlaw nga pahulay. Sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlaw Domingo. Ang gitawag di ay og unang adlaw sa simana, Domingo. Sa wapang Domingo, Sabado, gitawag sa Biblia og adlaw igpapahulay. Tapos sa adlaw pahulay, o niya dayon nagbanag-banag ang sabuntag na sa adlaw Domingo. Ang Domingo ang gitawag igpapahulay. Gitawag ang Domingo og unang adlaw sa simana higala. Wa tawgas Biblia og igpapahulay. Ang gitawag og igpapahulay dinhi sa Mateo 28 ang adlaw Sabado. Ang adlaw before Sunday higala mo igpapahulay. Ato-ato raman ang gidna nga pagbuot ka ng atong himuong igpapahulay ng Domingo bisag wa isulti sa Biblia. Wa man na magyong Ginoo ana. Tungod kay nabanhaw ang Ginoo Domingo, Domingo na adlaw ng pahulay. Ang tao ra may nag-ila-ila na higala. Di man na intawon mo gipailas Ginoo. Nganong ka naman atong ilhon nga tao ra may nagpaila di man ang Ginoo. O tanaw na to ang Biblia kung unsang adlaw ang gihatag si Ginoo nato. Ezekiel 20 versikulo 12. Labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlawng igpapahulay. Aron kini mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako o kanila. Aron sila makaila nga ako mao si Jehova nga nagbalaan kanila. Ang bersikulo 20, og balaana ang akong adlaw nga pahulay, og sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako og kaninyo, aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Gitinaw higala ang Dios naghatag natog adlawng igpapahulay aron mahimong timaan taliwala niya og sa iyang katawhan. Ang gihatag sige siya nga labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlaw nga pahulay. Unsang adlaw ang gihatag Ginoo higala sa tawo? Ingon siya ang ako nga adlaw igpapahulay akong gihatag kanila og kini mao'y timaan taliwala nako og kanila aron sila makaila nga ako mao ang ilang Dios. So nagpasabot na higala ang mga tao nga nagbantay sa adlaw pahulay, maoning klasihas mga tao ang tinuod na kaila sa Dios. Kung wa nako bantay ang adlaw Sabado, dili ko tinuod higala na kailas matuod nga Dios. Apan ko nagbantay ko sa igpapahulay Sabado, tinuod na nga nakaila ko sa Ginoo. Ako basahon og
kanang unsay 7th day ba gani sa baduhay gala kaning igpapahulay gisgutan sa Ezekiel 20, 12 o versikulo 20. Ato ko nang tanawon sa The Living Bible. Muna itong basa And I gave them the Sabbath. Gihatag nako kanila ang ipapahulay. A day of rest. Ang adlaw ng ipapahulay. Every 7th day. Tatawa na guna. Every 7th day. Hinatag nas Ginoo mga higala. Ang Dios kid mo'y naghatag ana. So ang adlaw ipahulay, iyan nas Ginoo. Gipahulayan na, gihatag na niya ngan hinato. Niya pangutana, apil ba taan ng mga Pilipino? Basig mga Hudyo rin gitaganan na. Atong basahon sa Marcos 2:27. Ang atong basa na ingon si Inosos, ang adlaw nga igpapahulay, gibuhat sa Dios alang sa tao. Para sa tao, mga higala. So ang igpapahulay nga Sabado, every 7th day, atong nabasa higala, gibuhat kini sa Dios para kang kinsa ni para sa tao. So ang gisgutan para sa tao higala nagpasabot nga apel ta ana kay kanang word nga tao diha sa Greek ana gitawag man na siya og anthropos. O niya ang meaning sa anthropos higala nagpasabot na og all mankind. So nagpasabot nga tanang klase o tanang rasa sa katawhan kay munay kahulugan sa anthropos. So apil taana nga naman general term na ang adlaw igapahulay gibuhat sa Dios alang sa tao. So para nimo, para nako, apil ta mahigala di ta exempted. So munay naagis Biblia na ay binuhat ang Ginoo nga igpapahulay na ay gihatag sa Ginoo sa tao nga igpapahulay kana igpapahulay adlaw nga gipahulayan sa Dios mga higala. O sab ng adlaw nga gipahulay sa Ginoo natural Sabado kay sa atong mabasa sa nakasulat sa Genesis 2 og 3 higala ang Dios nagpahulay niya ng adlaw. So kay mo man gisulti sa Biblia ang Dios malipay kon sagupon ta na tungod kay nagsulti siya nga bulahan ang tao nga nagabantay si papahulay gikan sa paglapas nini sumala sa Isayas. Okay niya si Burns Katakis sa pisabat sa tanan, loud and clear ang pulong sa Dios from Calib SDA Church. Niapod si Ivan Raico, happy Sabbath sa tanan. So naman tayo migala sa di pa hingpit na puson atong tulumanon ni ang atong episode. Mga higala,